What's up mga Bigaon? Welcome back to our channel! So for today's video no kay mag Guess the logo challenge. Joy mo ni si Joy, Mr. Meeting me nga. Okay, take two. And for today's video kay Nag-loading ko. Saban? Guess the logo challenge! I know. Ano nga guess logo challenge no kay kung matag-anan na ay prize. So ka Excited na ako! Kaya ako. Mangatag mi og uyab. Ayun eh, hatag sa hurakan. Kung pildi naag di punishment di mawaya, di ba? Oo. Oh. Pero excited sila sa punishment kay murag mo ilang gusto. Kasi dami sa So, kuhaon ay namo ang prize sa kung makatag na, then i-reveal na yun namo ang kuan punishment. So, let's go. Pa, kuhaon na mo ning kuan pa isa. Kuhaon na mo ning isa. Di ka mo sugot amo ning pat zone. Ano dong? Sa mana? Hey guys! Dari na guys, mo na ang atuban. Kuhaon na. Saan may pagkuka? Kasi tawag ana. Ano yawa? Dragonfly. Dragon fruit. Dragon fruit. Ano lagi? Ano di pa? Sige, libotara. Biraha. Kana si. Iko kung dili ka hong lubagon. Virgin po magluka. So sa among punishment to, excited si Mimi. Excited ako binong Alas ayaw anay, isayo anay. I-reveal ang punishment. 2, 3, go! Wisit mo oy. Siya na po magan. Naglamig yun siya guys. May itom ko. So ready na mo mga supporters sa among Guess the Logo Challenge. Yo. So morning among prize sa makadaog dragon fruit. Kisa pa wakatilaw. So may pakatilaw. Sila to. So basta ko pakatilaw mo na gitawag og Tagaw. Virgin. Virgin pa mo? Virgin ba sila? Ikaw? Virgin. Og ang punishment kung dili katag na. So murag dili ni punishment, reward. Reward. Okay. So ako'y una magpatag Ayun na, ano. ayaw na mga lisod yan. Si Meme una na Ay, dili kapatag ko ano. yan. Sinaro sa mo na Ang kalimata mo. Bala na dadyo ni nga vlog undangan. So ako'y una magpatag na si Mimim. Okay, guess this logo. Bilang! Guess this logo. How mo nang ipagkuhan sa editor mo ito nga. Okay, guess this logo. Bilang tao. 1, Numayaw ko sa ko ano. Papayo, mag-inom na 3, So, 4, 5. Okay, waya. Sige. Ano na siya ya? Nalimukan, gi-search na niya. Okay, so, si Mimi mo magkatag na. Mahaba-habang inuman. Okay, salamat Surigao Medical Hospital sa Basto. Para dili limulo takson, 200 ml. yawa. Hala ka na ko. Jesus! Jesus! Uy! Uy! Ang galing po nga si Jasmine! Nga naman dito Oh. na! Oh, yeah! Oh, yeah! Okay, first punishment. Sige na, dirit atubag sa camera. Dami, ma'am. Kasi kasulti ni mo. Ano dyan? Ano ako bugta dyan anak? Red horse! Everybody's! Red horse siya mangkot ni. Pila ni ka percent Red horse. Red horse. Hindi na, tungaba na mim. Lagi Noy, ka ba na may niya ubo. dyan? Sige na. Balag ko ako katagan. Basta kayo makainom ko. Visit. Sige na. Ready, go. Tsaka napiguwa. In 3 seconds na mahurot na sino. 4. Sige na. 4, Basta kaya buwa akong gaapa. Jesus! Buwaon ba ka? 1, 2, wait. 3. Okay, bili ng apelido. Kaya bili ng apelido. Palabi? Apelido, Oh, Bulakte. Bulakte. Pait na dadin ka. Dilibog na. Tayo Bulaktin. Huwag mong gusto na unang ref di ay. Okay. Okay, Jasmine, tag-ana ni nga logo. Ay, ka. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5! Ayaw yan! Ayaw yan! Tagay na! Tagay na! Tagay na! Oy, mo na ilabot. Ay na! Pakita sa camera, wag ka nakita. Di ko kasunduan sa YouTube. Ay na! Gago na na! Uy, 18 na. Ay, by the way, 18 na si 18 Jasmine, na no? rin si Zaha. O, pwede na siya maburos. Buwang ka! Sige na, go. Ipakita doon, Jasmine. Iswag, Mimi, ikaw pa papansin. Sige na, go. Uy! Uy, first time! Sige na. Di ba, Lami? We're tiki-tiki. Sige na! Na? Lami pa na, Raya? Lami pa na sa Dili ko ikot doon na ni mo. Ne! Nay, dili kayo sa. Bunga na Why ba? bilin apelido? Why bilin apelido? Why ay middle name sa imong lula? Uy, di mo na! Huwag ka naman na emnan! Uy, daga maminibaw ang ngayon, ana. Pama, dasi ang siya. Kapait man niya! Unsa naman ang atong video per minutes kahina ni? Kasukawan na. Ayan! Limbungan mo kaya. Dago. Uy, pansira po na ni Joey. Kamusta ba ninyo? Pasa! Sige na, hot na, laso ka na. Rest na. Okay. Sa katong mga palahubog no, kontak kami makikollab mi mo. Mawala tape nun, bear. Okay, next nga patag ano? Guess this logo. 5 4 3 2 1. Sa mga sisa? Bagit ra. Bagit raman. Bragitor? Ah. Ansa? Ano sa? Ansa? Hoy tubag dito sa monster. Mana ko nagbigay? 4 5. Okay, tacos! Sawan. Tacos! Uy, ayun. Ipakita sa camera. Sa. Sa nag-sponsor ni Redor, salamat no. Okay. Dawata kini og imna kay mauni ang dugo sa mga palubog. Sige na. Okay. Ang kuani kay Valentino. Valentino, ha? Bulgari inyong kuan sabot. Victor. Victor Anyasco. Uy, palak. Wala? Uy, Uy, yun sa raman to niya. ala isa kasulti nimo. Pait! Pait! Okay, fire na ni Mi. Kisa, ikaw. Gani, kisa na magpatag na. Eh, Jasmine Para na. si Jasmine ang patag na naong. i-guess ni mo ni nga logo. Asa ba siya nakita? Hermes? One! Two! Toribot? So, kami ka balong sa mga Kaya kami sana, okay. Okay, taksa. Tari. Nawawakat na kay gabi. Sorry. Anilimpyo ko sa bayan. Serve ko to. Bart. Bart? Paita iya kay dili. Tori Bart? Ano sila na na? Mo nang gipakita gabi. Ang high blood. Chat pas desi. Sige namin. Uy, lami, manig na asbayay. Okay, next. Taga na dong. Taga na yan! One! Two! Uy, magkabayo ko ano. Four! Five! Fly Emirates? Like Emirates. Naman kal! Amis! Amis! Okay. Ano kadagan na tag Buwa ra na ni. Wala na ne. taon naman. Say taob na dis dagaton. Okay guys, oh. Oh, ala ato bang dere. Sana sa Facebook. FB Light. Facebook diet. Feminine beauty!
Red Horse. Okay. O, kuwang. Para maapon. Kuwang! Kamo, ang uban pala hubog, nagkagubot kay ay kadugang kamo. Okay, im na. Nay, mamerjan. Bay, bago sabi ka tilo. Dito ka ba? Napibilin. Ah, ikaw na nga. Okay, lami, no? Okay, next! Yo, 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 kan sa puso. Tapa eh. Patali na bawa! Sige na, okay. Okay. Guess, kisay patang ano ni mo na? Meme. Meme, guess this logo! Diha, oh. Letter C. Okay. Sina? Carbon? Carbon dioxide? Si Otto mo na. Basta ka na. Cute, cute. Okay, basta na. Oy, may pag-mahal. Periodic table na lang ta. Clinic. Clinic. Okay, kawakatak na. Bay, kamay na kan para maabot ako. Okay, tag 20 ml lang ang tanong kaya kung bana-bana ani 75 ml lang ka. Takto na ako yung bug naman siguro. Ay, di Ay, pwede kuya oy. ko. Huna-huna ara ka nga tiki-tiki ni. Okay. Oh guys it's my turn. Okay, sunod na mo tag na si Asa- James. Yes! Wala ikaw! Sige na, pati to ako dragon fruit ni Papa. Dali! Dali! Maya! Anastasia. Hindi na kabayo. Dali! Bala! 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 Anastasia ba? Nakabog na Jasmine! Nabawan! Bakit ba ilaya? Tag ano? No. Limbo! Para ka, Jasmine! Jawa! Tabang! Mabuak-buak mo. 1, 2, Masawa! Pagkaling ko naman! Sakit na! 1, wala pa ko naman! 3, 1, 2, 3. Origins. Hoy, kano! Hoy, kalimutan! Okay, para makama na. Hoy, kumana. Kumana. Hoy, 60 ml plus pasalubong. Sige na. Hoy. Ilaw. Okay na. Okay, atong Palakpak na! palihog paghilom everyone. Atong tanawon si Jasmine Motagay Red Horse. Go, Jasmine. Hey, horse gikan sa Surigao Doctors. Surigao Medical Center. Dapat mahurot mo na ako. Hala! Lupikan pa si Sanao! Ako undang-undang si Sanino! Jawards! Oh my patasan nga! Red Horse. Padapa mi isa. Isa please. Ay, okay sa'yo pa sponsor na mo. Ah, jara ko! Okay, sunod. Lamin na, no? Since kay Bibo man ta, tilawin. Lami manggod. May lasa? Dili ko? Lami lagi. Dili ko yan.